ito na. Natamat ko magamputa. Amo lang ito mahal, pasalamat ni nagaday. Ikaw buwi. Walay gahong ang kamatayan kanimo. Hindi hatag usab ni pinik ka na mo na nadato kanimo. Kaya Ginoo, ikaw man natag-iya. Ika na butang apil na natag-inubuhin na mo kamahal. Mong tuloy kami sa pagsabot sa among nadawat. Tuloy kami sa pag-amping nini, sa pagbarog nini. Diba sa tanan? Tuloy kami nga madayag kini sa among matag kinabuhi. Nga amo gayon i-apply ang imong balaan na pulong dili ka namo. Nga amo gayon ipataas ikaw sa among mga paglakaw sa matag adlaw. Nga sa imong Lord, paghanta ang mga katawhan na among ma-inspire sa pagbalik o pagduol kanimo. Ginoo panalangini kanimo imong pulong balaan natin yung namabot sa mga kasing-kasing kinuha ka ng namuhi, amahan, kaya tubutin ng masakit, sa kaaway, o gahi, mahino ng kasing-kasing. Kundi ang damang matabusan na namin, sa kanayan sinumalan ng Jesus, we pray. Amen. Kung doon ay tao na nakinalan o kwarta, o niya, doon ay muhatag o kwarta niya, ang saan na, good news, bad news? Good news. Kung doon ay tao nga doon ay cancer, nga sa nini doon ay medisina nga ang cancer, mura na lang hilanat, tingnan lang o biogesic, ayos na. Kung saan man na, good news, bad news? Good news. Pero kaning ganang good news na atong istoryahan, temporaryo lang ni nga mga butang. Kay sunod, ang tao nga na kwarta, yung manayatan niya kwarta, mangita nung sa naglang kwarta. Okay? Magsige na siya pangitan niya na, nakapas niya na. Ang tao nga doon ay cancer, eventually, kung naman siya, masakit siya, kinukuha mo yung data. Correct? So, tanang mga butang, in short, mahanaw naman. Tanang butang, mahanaw o mo ending, kaya butang mismo, mo ending sa dang mamatay ka. Kaya sa bayad sa sala, ang bayad sa sala, tama tayo. So naman ang real good news. Mao ni ang good news na importante o real. Ito pa para na po, why tapusan nindot yun siya, kaya naman, misulbad man ni siya, bilang sa atong problema sa pangwarta o sa atong panglawas, kung dili kani nga good news, nagasulbad gayon sa atong pinaka problema nga duwa gyud kaayuhan gawas kung kini nga good news atong dawaton. Mao ni ang good news na atong ikinahanglan para mapasaylo atong mga sala. Mao ni ang good news na atong ginahanglan aron masigpuli ta diha sa amahan pinaagi ni Kristo Jesus. Mao ni atong tanawon sa teksto kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 4. Nagayon si Pablo, maayson, gusto ko ipahinumdum kaninyo ang may balita nga akong liwali kaninyo. Kini gidawat ninyo o pangtugaron inyong ibaragan. Pinaagi nini may balita maluwas kamo, kung pukta ninyo, maayo ang akong liwali kaninyo. Kung dili, mahimong walay pulos ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang labing mahinungdanon nga mga butang nga ako natun-an nga si Jesucristo namatay aron maluwas kita sa silot tungod sa atong mga sala. O kini sumala sa kasulatan. Gilubong siya ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, sumala usab sa kasulatan. Diara ta ko tunay sunan. Ug tulo ka puntos ang buot ko nga atong tan-awon. Una, ang gospel gi-preach na. Ang gospel gisanyaw na kung kinalang kamudawat din. Ikaduha, ang gospel o ang ebanghelyo makaluwas kung kinanglan ato ning kuptan o maayo. Ang ebanghelyo may tungod ni Kristo Jesus. Ang iyang kamatayon o ang iyang pagkabanhaw. So makita na nato nga after si Pablo naghimo og correction sa samok nga pagsimba sa simbahan sa Corinto, iyang gipahinduman sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Ano iyang gipahinduman sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus?
Tungod kay ang resurrection ni Kristo Jesus nakahatag nato kasiguraduhan sa ato gayong kaluwasan. Likon ko. Ang pagkabanaw ni Kristo Jesus naghatag nato kasiguraduhan sa atong kaluwasan. Kay kung dunay magpakamatay sa imong sala, apan di siya mabanhaw, nalubong siya silang sa yuta, o di na siya mabangon, di yun na sigurado yung kaluwasan. Kaya wak mo tayo paglaon. Mo na nga, ang tinuod, o ang nakahimo lang na andam siya magpakamatay, kung mukuhag balik siyang kinabuhi, mao lang ni ang buhi o tinuod ng Diyos. Ang tag-iya sa tanan, ang tag-iya sa universo, ang tag-iya nimo nako. Sa ngalan niya, Jesus. O huwag lang makabuhat na siya lang. Amen? Kung pinagi siyang resurrection, ang Ebanghelyo may balita na siyado o nakumpito. Okay? Mura pag transaction, nabisilyuhan, bugando. Okay? Himo na tanang kasulatan, may hatag sa imo. So kung sa ihatag nimo, matagan ka ng bahandia, imo na na. Huwag himo ni Ana, ngalain. Correct? Amen? Kaya nga naman, natangka si Atty. Piquet, ang isilyo adto, o nag-notarize adto, yan nagpatonize og una. Ngayon, nasa akong libro, na-notarize din nga mauni niya. Kisa man tawanan, ipruiba pa ng tawanan, kisa na siya naghatag anang bahandia, kay basig faith na siya. Kung nasara na ito, daghan kaayo nga nag-offer o kaluwasan, ang panwa yun kasiguraduhan. Kaya una sa tanan, ang naghimo sa kaluwasan, tao. Di siya gikan sa langit, gikan siya sa abo, o hinimo lang siya. Mientras ang naghimo sa itong kalawasan, mao'y nagbuhat nato, mao'y naghatag kinabuhi nato sa diyang abong mata. Siya ang tag-iya, o naghimo din sa tanagutan ng kalibutan. So, what yun ikakandi ni Kristo Jesus? When it comes sa iyang claim na siya Ginoo, mo na nga nakasilyo, o kompleto na ang imong kaluwasan. So ano man ang completed ni nakasilyo ni? Kay siya lang ang tinuod na nga paglaom. Siya lamang. Kaya ang tao nga namatay, inikalaom ni man ang tao namatay, asay mo paglaom patay. Amen? May gagapoy, namatay na nung si Don Siriaco, si Dunia Maming, namatay na, maayong kahito niya, mga anak ni mga sabahis raba. Okay, so wala yun. But ang atong Ginoo, buhay siya hangtod sa kanturan. Iyang ipakita ni Kristo Jesus na Ginoo gayud siya sa mga buhi o sa mga patay, na siya ang makakuha o makahatag o atong kinabuhi. Mao na ang iyang pagkabanaw, mao ang pinali, bang! Nga prueba nga siya Diyos. Na ay makaimuana? Si Allah namatay wa nabanhaw. Si Muhammad namatay wa mabanhaw. Si Buddha namatay wa nabanhaw. Tanang reliyon ni kalibutan na namatay ang ilang pangulo wa nabanhaw. Bisa ka na sa INC, mamatay na siya, di siya banhaw. Marami pwede siya maging Diyos. Manawag din kayo dapat ituboy nga Diyos. Kaya kani mga gituboy na ito nga Diyos, hala mga patay na siya, patay na sila. Was like gahom sa pagpaminaw sa atong pagampo, was like gahom sa pagsulbad sa atong problema, kaya bisa patag sige tag-nubina, sige patag-ampo na nila, ginawin na sa uy, yun ano niya. Huwag siya tibaw nga na ako sa langit. Huwag labaw sa tanan niyo nga, ay, sige gampo na ko, dili ka na ako sa impyerno. Sa bawal-labaw na ko, di siya nalipat. Mga mga katawan sa Diyos, importante kayo nga mo focus dito kinsa si Kristo Jesus. Siya ang atong Mesiyas, siya ang atong manlubos, o siya ang nilukat sa atong pagka-makasasalap. Siya ang atong hari, o tungod ni Ana, na-separate ta sa tanang mga reliyon. Mo nang walay reliyon gayon na makingon makaluwas. Sakto dili. Suko ra ba yun na ni mo ni Ana. Pero butang yung explanation. Kaya di man po reliyon ang makaluwas, relasyon ni Kristo Jesus. Ang atong pakig-uli ni Kristo Jesus. Kaya siya ang Diyos na naimong tao, completely man, and fully God. Kung nagpuyo siya kanato, kung labaw sa tanan,
na banhaw sa mga minatay. So si Pablo nag-remind ini mga immature, ini mga way buot, gihapon man mga wa tubo ng mga katawhan sa Korinto. Iyang reminder kinsa si Jesus Christ o unsa ang iyang buhat alang kanato. Sa Apostoles Pablo, nakakita siya sa need na i-realign, mabag ibalik kay mura man naghibat sila sa ilang paglakaw o silang pananaw diha sa Ginoo. I-realign siya na ang ilang focus mao ang importante sa tanan ang ilang kaluwasan diha ni Kristo Jesus o dili sa mga gasa, dili sila mga abilidad. Kay unsa man sila pamugira naman kay sila ila namang pasundaya ng ilang mga speaking tongues, silang mga propesiya, sa mga gasa may sila manganta, mo naman ilang disaligan. Diba kita inanasan? Makalimutan, kinsa ta? Gihatagan lang, gipaambit lang, gipahuwam lang sa tanan na naa ka nato. They lost sight of who Jesus is. Na-focus sila sa ilang kaugalingon, wala sila nagsimba sa Diyos, nagsimba sila sa ilang kaugalingon, sa ilang talento, sa ilang abilidad. Mo na magbantay tani ini mga kaisunan. Kung murag bilid kayo sa tong kaugalingon, mo na everyday again balik jud ko ni everyday unsay mo nakabot ni adlaw unsay nahimo ni adlaw ihatag sa Ginoo ayo ba ganang dayang-dayang imong ini corona gyud imong mga nakabuot imo jud ipang kwintas imo jud ipang biton ipang tupiyo nimo ang imong mga nahimo ug kinsa ka dapat kining tanan nga atong tanan nga nato ihatag nato sa Ginoo kay wa tay angay bisag gamay sa pagdawat ni anang mga pagdaig. Kung ikaw ako kibaw kang unday doon ka lapad bayan mo tiyan wala. Amen? Kung bawa sa dako ang imong bilid sa mga wala isa ka ba o wala. So kinahanglan diha dayon ihatag diha sa Ginoo. Mabitaw na may sunan ang testing sa atong paglakaw every day nya usahay na major testing ang wato ng Ginoo para pagtan-aw kung ang atong kasing-kasing nagayukbo ba, nagasimba ba, nagaluhod ba, nagapailalong ba gayud sa iyang otoridad isip Dios kung manunubos. Amen? So mga butang ni nga kinahanglan ta dili makalimot ani nga sunan. So, mo na nga gipainumduman sila, o gipainumduman sila sa atong kaugalingon. Nga ang atong kaluwasan, wala, dili nato. Nani, Kristo Jesus. Wala sa atong gipamuhat. Nani, Kristo Jesus. Wala sa atong reliyon. Wala sa organisasyon. Wala sa mga katauhan. Nani, Kristo Jesus. So, kung na may organization sama nato karon na organize ka, nimutang punlok magatawan, salamat ka ni anak. Kaya ganito mag-practice sa matag-usa. Okay, kung itagaman ka abilidad, salamat sa tani anak. Daghan man, gamay man, salamat sa Ginoo ni anak. O ato yun ang ipagamit sa kamayan siyang ngalan. Dili sa atong ngalan. Dili sa atong ngalan. Mo na nga, pag-discuss sa nini, o naglawang ko, makaminaw ta, na may nulitang magbubuhat sa kabubuton sa Dios o dili atong kabubuton. So point number 1 na kinahanglan nato mahinumduman, the gospel is preached, we are to receive it, and we are to make a stand. Isayo na to, ang ebanghelyo gisangyaw o gisigig sangyaw hangtod karon. Kinahanglan ta mudawat o mubarog ni anak. Amen? So, nagasulti ang uno. Mga igsoon, gusto kong ipahinumdum kaninyo ang may balita nga akong liwali kaninyo. Kini gidawat ninyo kung hangtod karon inyong gibarugan. So unsa man ang ebanghelyo ang gitudlo ni Pablo sa Korinto? Mao ni ang ebanghelyo. Two sides ng ebanghelyo, please listen. Two sides ng buraysa ni. Ang kay di magkamudaw sa may balita kung way bati nga balita, correct? So presenter mo bati nga balita. Ang bati nga balita patay kang tanan tungod sa sala.
Ilang patay ulipon pagdita sa sala. So ang patay na tao, makahimo, ubuhat o mayo, dili. Ang ulipon, makabuhat o gusto niya, dili. So, gawas niya na ang Biblia na ginumbat, piniriso pagdita sa atong makasasala. So, ang piniriso, makahimo siya o something na sa gawas, dili. So, inana ta kahigot, inana ta kabati tungod sa atong sala. Tungod ni ana, di mo sa Ginoo ang bayad sa sala, unsa kamatayon. Physical o eternal na kamatayon na. Kay kaning gawas, bayad lang sa sala, pero ang espiritu, mato sa nasa impyerno, kung dili na to sulbahon, dinhi karon mintras buhi ka. Pero nasayod ta, matong-matong nga balita, patay ka sa sala, di ka makahimo kayo, di ka kusap sa itong kawalingon. But ang may nga balita, mao kini, nahigugma ang Diyos ka nato. John 3:16. Tungod dini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ano yung gatag? Aron paglukat nato, aron pagpalit nato, aron pagtubos nato gikan sa pagkaulipon sa sala. Gibayran niya ang atong mga sala. Kaya di ta may mong gawas nun sa pagkaulipon sa sala, gawas ng Diyos Jesus Christ. Kailan man na siya, akong kinabuhi para niya. Manigibuhan ni Kristo Jesus. Ako na lang, di ba, kanang ng mga kinapon, ayun na ng mga mahal. Ako na lang kidnapa, akong anak buhi eh. Amen? Kaya parang nila is, kinalanak pa siya, mag-continue pa yung kinabuhi. Ako pwede na ko. Manigibuhan ni Kristo Jesus. Wala nga, sa diyang nakigbaylo, nag-substitute ka o si Kristo Jesus. Kinumdumi na, gawas nun ka na. Wala, di ka magbalik-balik sa pagpakasala. Amen? So, sa diyang gibayaran ni Jesus ang atong mga sala. Iyan ang gihimo diha sa cross. Din ang iyang dugo maoy ni hinlo nato sa atong tanang kahugawan. So makita niyo magsunan, gipalit ka, nahugaw mo kay ka sa sala, gilimpyuhan ka sa iyang dugo. Kung ba nga, dili lagi lalin, dili sa iyo nang gibuhat sa Ginoo anak ka nato. Dili barato ang atong kaluwasan. Manang ato din na siyang i-treasure, ato din na ampingan ug handom mo sa matag adlaw nga Kristo gihapon ang gibuhat ni Kristo Jesus as if ganina lang gibuhat niya ang kaluwasan. Amen. So man nga kining mga tawo nga na dahil gidawat sila na ini, gidawat sila sa kinabuhing walay katapusan. So sa diha nakinundom sila nakaampo sila nga kinahanglan sila kaluwasan diha ni Kristo Jesus, ilang gidawat ang ebanghelyo gikan ni Pablo. Kung sa diha ilang gidawat, ilang gibarugan. Now, laki ang pagdawat na way pagbarog, ug laki ang pagdawat na imong gibarugan. Kaya nga naman, sa dihang barugan nimo, imong ipakita ang imong usab nga gugma o unsa ni loyalty. Loyalty ang gugma o ang gugma L, love, loyalty is another L, joined together. Kung watay gugma, watay loyalty. Kung wala tayo loyalty, watay gugma. Then kung wala itong gugma sa Diyos, kinisa nga itong gugma ang kalibutan o ang itong kaugalingon. So, ilang gibuhat na o gibarog sila bisan pa sa tanang kasakit na ilang galian, tanang kalisdanan tungod kay sila nidawat ni Kristo Jesus. Kinsa man niyo din kay nga nidawat ni Kristo Jesus na wa jud kaagi kasakit gikan sa pamilya, sa mga friends, sa mga nakahibaw kinsa ta. So, kasabot ba ang kitang tanan nakadawat o kasakit? Amen. Okay. Now, ani na siya may suna. Kung naka sa inyong pamilya, sakiton juga sige. Kung napuyo ka sa inyong pamilya. Kana kung nibarog ka sa ebanghelyo. Kaya nga naman, sa diyang nibarog ka, magpamuhat naman ka, magpamihok naman ka, sumala sa kabubuton sa Diyos,
diha nimo. Di naman ka musunod sa kabubuton sa imong mama, sa imong papa. Labi na kung ang ilang kabubuton na sukwahi sa kabubuton sa Dios. So mag-flash man din na. Labi na kung ang mga ginikanan na to, wala pa ma-born again. Labi ta ba itong mga may son, wala pa ma-born again. Kani na sila, ani ka din, mag-party ka, magkuhan tayo, nag-beer niya, ay kuha, mag-inom ka ng ba, ay sorry, hindi lang ko. Pibi maka, di ko, wakay labi. Inani, magtapog tayo, magbayad ta, ani kayo, magpamisa ta, o kaya mga, ay sorry ka, di na ko. Lutuson ka gayon, correct? Pero money. Kadaganan sa Christian, huwag yan po lutusa. Kasi ilaha. Ano man? Huwag siya nakibaw. Kung ni-agree ba siya, huwag siya mga gusto siya ginikanan, siya mga igsuhon, siya pamilya, mayroon siya na, gawin siya mga good kaayo, kung akong pamilya, ako makontra. Then, huwag kay loyalty, huwag kay gugma sa Diyos. Kinahanglan, mamili makakisa yung amo. Ito, opisina. Kanang sa community, abas mo, aktibo kay ka mag-share din ha, bitag di kay kasi ng komunidad. Ano ka nang asa bita pa pero sa opisina? Kung nato sa itong opisina, niya, hilong bata sa taong namatay, pwede kita mabukam itong ni Cristo Jesus. Na mawawa pa ganita kung, ikaw Christian mo ka, di ba? Aong, na malikay kita kami mga conversation about pagka-Christian. Hindi kita i-persecute. Para na po, kung nakasi mong opisina, it's either naghilak ka, kay nibarog na ka, kung sa kadugay ni mong barog, makatabig dyan ka kung mga kalag. Apan wala na pasabot na tanang opisina, imo dyan ang amigo, amiga. May posible pa na sa imong opisina, mag-kick out pa ka, kay nga naman, daghan ang imong natabig diha sa Ginoo. Kung ang sungaya tingali nga boss o isa batag iya, huwag ganahin ninyo. Kung huwag kakita sa nindot ninyo mga performance ng mga Kristuhan mo. So, kumusta man dali ha? Mo-challenge dyan ko yung magsuunan, kay di lang takotog dawat limpyo. Mubarog ka. Muhimo jud ka sa kaakuhan sa usa ka Kristohanon. Nasadan naghang mga butang naman yun ay everyday na buhaton sa opisina, everyday naman yun ay mga desisyon nga buhaton sa pamilya. Unsa ang pagbarog nga imong gibuhat? Pinunoy na ba ka? Nya dinhi mura ka Christian. Muna, I will question. Sa imong pagka-Christian. Kung walay kisaw sa inyo ha, o sa inyong opisina, nag-unsa man ka. Nag-unsa ka. Nabawa naman ko, nagdukod-dukod, hindi ko isip Christian, nabawa din ko. Uy, gibutang yung tao kasi Ginoo diha, yan na Christian ka, unsa man ka. Sa may gingon sa Mateo, you are the light. Suga ka. Imo ba day kaguan ng suga? Imo din itungtong para madanagan ang tanan. O gatong mga, uy, nabuhat mo silang mga dautan mo sa ganay. Pag nga na suga. Mara sila mo persecute mo. Kay, kaya kayo. Kananta ka ng gigit, baso na. Hindi maklaron din mo sa I really challenge you. 2016 is coming. And this world is going to end. What are you and I doing? Naabatay gibuhat gayon para sa pagkabot sa makatawhan. Yes, sa atong pagkabot, makonbikto sila. Yes, sa atong pagsulti, maglagok sila. Yes, sa atong pagbarong, pagkinabuhi nga matarong, di sila ganahan ni anak. That's good. Kaningon, bulangan ikaw kung lutos ka, kay mausan na ang mga katawan niya na gunapa nimo. Amen? So, mo ni karon ang gingon ni Pablo nga, ibarog mo, pagdawat ninyo, ibarog mo. Bisan pa sa kalisdanan. So, ipahinom naman sila ni Pablo na unsa kalindot to sa bag-o pa sila nga ganahan kay sila maminaw preaching. Ganahan sa asang wali. Ato dito. Okay? Ano pulog-pulog na sa salon. Ato sila dito. Ganahan kay sila
Kung ako nang uhaw o butong kaysa sa pulong sa Diyos. Di sa kontintog matag Domingo nga pagtapok sa makatawan sa Ginoo. Ganahan sila magsigig fellowship. Kung sa maling fellowship, koinonia. Sa tupag ganahan sila mag-gather together. Always seeing one another. Always encouraging one another. Kaya nga naman, ganahan sila kaya nga naman, hindi ba safe ko, ninod kaya akong feeling. Kaya pa rin yung ninod yun dahil sige istorya may tungkol sa Diyos. Kaya naman, usang pananawon, usang debate, usang direksyon, si Kristo Jesus. And of course, di man kita ganahan makipuyog sa mga taong dito pareha na to o gugma. Kung gugma niya, kalimutan ang gumas Kristo, subagay din yung duha. Amen? Pero mauna, ang isa sa mga timailhan ni Pablo, nakalimot mo sa inyong mga timailhan sa una. The same love. Ganahan sila ng instruksyonan sa pulong sa Diyos. Ganahan sila tudloan may kung sa pulong sa Diyos. Ganahan sila remindan again and again kung sa gibuhat ni Kristo Jesus, diha kanila kung tiliwala kanila. Kung sa matag individual nila nga, ganahan sila nga, uy, pagkita na ganahan kita magtapok na naman, ganahan ka magtapok, di gaya na mahuli kung magtapok kaya na naman. Pinindot kayo ang kalinaw ang luma nga atong masinabi. Pero ang pagpadung sa tapok, ala, dagahan na din daw mga interactions. Dagahan kayo ningon, ayaw na lang, di ka puy ka, ayaw na lang, kaya naikuan, mas importante ni, mas importante na, mauning mauna. Pero ang tao na ganahan dito ka magmagnet, mamagnet ko ka sa mga katawan sa Ginoo, hindi ka bahalan mo diha, ayaw ko talipay, ang itong ka, ato ko dito. May na lang ni, sa usa ka simana, madugatan ko, o kaduha sa usa ka simana, for meeting, mo nang natay Sunday, kung napagitunta ng mga alain ng mga daw, ganahan ka makig-ambahan sa matag usa. So, ganahan ka nga mag-share sa matag usa. Di lang kay sa atong mga na-experience sa Ginoo, kundi andam kay ka nga mo hatag sa mga tawhan nga nakinahanglan o tabang. Dili tumod ka na, sige sila o sagpa, sani? Pasaglay na sulti ba? Sura lagi uwi. Kaya yung gastero, sura lagi uwi. Balas pisyon. Amen? Hindi na sinati na to na nakinhanglan doon sila o tabang. Nagawas ni Ana, remind sila sa ni Pablo nga unsa kagaan para ninyo ang pagtrabaho, pamuhat diha sa Ginoo. So, ang ilang joy ni overflow na magsige ganit tapok, itatapok nila magdadanay doon sila bisa kung sa ilang mada kamote o buwan man lang o sinit kamote, tapos kamote, saging, uban pa. Bisan nga na, kaganahan sila nga magkakikusa sa kanunay. Kaya remember, eating together is a sign of fellowship. You have intimacy. Nindot ang relasyon. Maayo ang relasyon. But at the same time, kaning Lord, breaking of bread, manibutan niya sa buha, Acts 2, could mean also nga charitable work. Naghimos, tapos na together para maghimo sila charitable work. Sama sa mga kababayan na dinhi, na magtapok mo, kunya nagluto mo, ng lugaw, kung inyong ihatag sa atong kasi, linanan. That's koinonia. Muna ang mga pagbarug sa ninyo diha sa Ginoo. So, along with this, dinuman sila sa ni Pablo nga, kinahasad kayo mo angko sa una. Together, ganahan mo inangkuay. Di mo mato sa silingan, di mo nga nakon problema sa kong bana, problema sa kong sawa, problema sa kong anak, bla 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 bla, pagkakwarta. Kunin mo, anto kas may isuunan, nakon problema, mauna, katibaw pa ng kwarta, gamay na siya, mora na ang takhaw na na mabaw sa problema. Ang problema yun na mo, ang among relasyon. Kung ganahan ko nga ako mausap, kaya di ko manhidini para makampo, para may ko, os ba kong bana Lord, os ba kong anak, produce ba kong asawa, os ba ko Lord. Kaya problema kita man, parihan ng santa sa bang tao makasasala. Kaya kung dihan mo tako matumba ba, mahilong sa dangaway. Sa dihan usap atong kinabuhi, musap sa dagagan sa kinabuhi. Sa makatawhan, labi na sa pamilya. So mauna, unta. Manayos Pablo, mo na akong gipahinumdum ninyo. Mo ni mga butang inyong gibuhat for standing sa Ebanghelyo. Kung naghimo mong isip usa ka tao nga nakibatok sa mga kaaway.
So manamutan na to may sunan. Sa diyan na born again ka, doon na ba'y tumang tinuha sa imong kasing-kasing na mukaon o maminaw sa pulong sa Diyos? Doon na ba'y kahinangop o kalipay para sa ubang mga magbutuo? Doon na ba kay kalipay sa pagbahatag balik pinagis mo mga panalapi o sa imong kusog balik na to sa Ginoo sa iyang gibuhaton? Doon na ba'y kanunayong tingwa sa mga kasing-kasing na muampo ng takmukilat kung kaning mga butanga kung naman strong bagihapon sa inyong ginamukit or nag-anam na ba siya kawag ka. Yan, hindi mo na lang na moraw routine. Mana? Okay, basa na ko. Mana? Basa na. Kita ka rin basa ko. Pero ang kasing-kasing. I hope inyong makita constantly ang inyong kinabuhi na naapil ni inyong labay diha sa tilan sa Diyos. Di nasayod ka nga sa tilan sa Diyos, makapangayo kang grasya o kaluoy, tabang, kanang klaseng tabang, una ka makapamihok sa inyong mga gibuhaton. Nga ang imong gugma, imong tinuha para sa Diyos, o ang mga butangay tungkol sa Diyos, apil na din ha ang imong pagbangayo nga Lord, doon ako'y gugma sa matag Kristo man. Doon na di ko'y gugma kung di din ma-erect Ginoo hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi. Kaya nasayod ka, siya nagsugod sa kausaban, siya usab si Kristo Jesus ang makapadayon sa atong kausaban hangtod ka mamatay. So atong gisugdan sa Espiritu Santo, ipadayonis sa Espiritu Santo. Kasi dahil nagsugod ka sa Espiritu Santo, yung maning nga, ako na Lord, ibaw na ko, umiyan ko, kusgan ako, upload dun ka, flat on your face dun ka, malang makabarog, kadaghanan na bandi. Amen? So mo na yung ni Pablo, na hatag na ang Ebanghelyo, take it, receive it, barugin. Kado ang punto. Ang Ebanghelyo makaluwas. Kung ato yun ang gikuptan umayo sa manistorya kong solusyon. Na ikaw ang nasa dagat. Narabad siya sa iwas dagat, karagatan. Layo kay mga isla, di ba daglan mo eh. Kanya, dahil niya kita niya ang helicopter o sa bato, nakaagi niya, hindi makaluwas niya, kung nilabayan lang siya o sa babida. Imo na din na kukti ng mayo hangtod maabot ng dako nga barko para mo luwas nimo para ka mahatagan sa tanan imong kinahanglan. Apan kaning tawana ang mulirit. Okay? Kaya mulirit man siya kinahanglan na strong swimmer ko, medalist ko sa Olympics. Daan na ako. Pag ginagong, nahayang ko. Pero siya muna ba nga diha sa tiwas dagat, balik binabusab ang temperatura, iwas ka ng musab ang hangin. Yan mo ng hangin, bang! Bang! Okay? Murag ka kag-ilukot ito. Shhh! Shhh! Huwag siya sa kabiga. Binulungan siya mayo, ulit yung salta. So in short, di kapoy siya. Kung kapoy na kayo ka, mas kusugaman ang nature kaysa akong busog. In short, kaya wag siya nagsulog sa bagilawan niya kupti na matay siya. Mo na ang mahitabo na ito. Nalita mag-continue sa pagsalig sa Ebanghelyo nga nagarantiya na itong kaluwasan kung kinabuhin walang katapusan. Kaya kung sa pagmay na itong pagsugod sa pagdawat o pagtuo o pagbarog diha sa Ebanghelyo, kung musalig ka sa pagpagalingon, di yun ka mulahutan, mawagtang yun ka, mawanig yun ka. Kung mahimong marimong ni Pablo sa versikulo 2, makawang ang imong pagtuo. Manaling siya, pinagi ni may balita, maluwas na mo, kung pupta ninyo mayo ang akong diwali kaninyo. Kung dili, may mong walay pulos ay imong pagtuo. So may sunan, ang
Ukot ni ini Megsonan, mao kini nga sa dihang dunay makapakitabo sa atong kinabuhi. Musalig ka sa Ginoo. Amen? Dili problema pa do. Ang best na is dili jud ka mo unta mo, di ka maraton. Dili ka murag muwag ka nga murag kag sumbi, muna ka tibaw sa imong buhaton. Ang dapat buhaton kung nay problema is unsa man ka? Asa man ka dagan? Di ka dagan layo. Asa si Kristo? Kung ato siyang gidawa, nasa simbahan, liti pa ka. Ato pa ka sa simbahan. Liti pa ka. Mangutang pa ka para lang jud ka magadto sa imong Ginoo. Dili ang imong Dios nani mo. So kay naaman nato ang atong Dios niya na ang tentasyon sa atong buhaton, Lord. Di ka sabot sa atong buhaton ani nga sitwasyon, Lord. Tugluin ko mo kung Ginoo. Ya ayaw liyo kang to ang Ginoo sulti ni mo sa imong buhaton. Kung yung Ginoo mo sabit. Kung yung Ginoo mo ilong-ilong. Kung yung Ginoo mo katawa. Kung yung Ginoo mo hilak-hilak. Yung siya barog-barog. Yung siya lakaw-lakaw. Kung ay gisulti Ginoo, ayaw Ginoo. Ayaw hilak. Nothing. Kung ay gisulti Ginoo, stay where you are. Because that's the best defense ng gihatag sa Ginoo against sa mga problema. Mga, di sa mga na, daga dito sa utok, kung bakit nani, kung mga problema. No! Kaya mo, ari ka sa imong utok, nangita ka sa imong kagalingong kaalam, kaya kung nangita ka sa imong kagalingong kaalam, Diyos ka, kaysa Diyos. Muari ka diris kaysa ang ato diyan may problema, ang atong kasing-kasing, mutulimbang, ibarog, niyak ka, kita kasabot, di ba? Nakuyawan ko nun, yung magdagilak ko, yung murag kong kahipon, yung murag ako kasabot nini, unsa akong buhat ko, ganyan problema ka. Muari ka sa sulod, hindi mo, ug imong ino, ng imong Diyos nga na diyan nagpuyo sa imong kaugalingon, tabangit ko. That's how to stand. That's how to hold on. Kaysa diyan, mao si Kristo Jesus, bubiha jud ka mangita jud ka pamaagi nga lain diri patay jud ka. That's why daghang mga tao makasala. Kaya sila maminaw sa Diyos. Isa mo po sa Ginoo. Sa diyang makasala, musamot pa jud kasala, kaya nga naman, magpadayon sila sa ilang kauhanong pangunang. Mubilib jud sa pang kaugalingon. Mubilib sa subang tao. Bilib sa Diyos. Ako kagyan, nakarami ko sila. May mga sirkumstansya sa ministry para nako, etc. Magsikunang na nga. Pero sa man yun eh. Kung ito ba Ginoo, di ko pupusin. Bisag parang para ako ninundut kayo niyang klaro man para nato, klaro. Ninundut gani para ministry. Ninundut para ako, ninundut para niya, ninundut imo man ang panguna-una. Sabot mo magsunan. Ang atong panglantaw, lahi na sa panglantaw sa Diyos. Kanyang panguna-una, mas taas o mas labaw kaysa atua. So, kinsa man ka nga musalig sa imong kauga, ilingon ko na lingon ko, ayaw sa ligid na pagalingon. The moment salit ka sa imong pagalingon, budak, patay. Ang sala, nangita rin ng oportunidad, asa siya makasud yasin. Manangay suna, importante kay na mo hold on firmly ka aron di tawang masayang ang atong kaluwasan. Kaya gihatag libre. Huwag gamita. Amen? Wala pahimusli ang gihatag na kaluwasan. Wala pahimusli ang presensya sa Diyos sa kinabuhi. Daghan kayo ito, may nung kita, namatay one time na may storya ni Catholic Church, atin yung story, na ginantaw na sa gawas, paraganahan siya nga makonect niya yung anak, kalitan na yung cellphone. At that time, yung cellphone niya, mahal dyan kayo, no? Mahal yung cellphone. Kalitan cellphone. Digid mo text yung mama sa gawas. Kung butawag yung mama, digid mo tubag. Mo text yung mama, di sa mo text yung balik. Kita gaano pang text, wag yun. Kita gaano siya ng pribililyo na siya cellphone. Yan na kay cellphone na ito panahon na si Katela. Okay? Kaya malag na sa hindi, malag na usa. Malag sa 100, may usa ka na yung cellphone. So, inana ka, aroganti kay atong gigamit sa ubang mga butang
para sa atong pagulingong selfish nga pamaagi. Apan ang tag-iya sa atong kinabuhi, ang tag-iya sa atong kaluwasan, ang tag-iya sa tanan, wala na to siya. Di na to siya unahon magdagan o konsultahon para sa atong mga desisyon o mga tinuha. Manana, kumusta ang imong pagtuo sa Ebanghelyo? Nagakupot ka ba yun din ni Mayo? Ano manigod ka ng Mayo? Or, daghan ang mihigot nimo, hindi kalibutan na. Ang kalibutan ba ba yung gapos nimo, dili ang pulong sa Diyos? Mamatay ka, ato sa ilaw, sa karagatan, kung di na ka mabanhaw, kung dili nimo, puktan umayo ang pulong sa Diyos o ang Ebanghelyo. Point number 3, ang Ebanghelyo may tungkol ni Kristo Jesus. Iyang kinabuhi, iyang kamatayon, o iyang resurrection. 3 and 5. Itudlo ko kaninyo ang labing mahinungdanon ng mga butang na ako natunan nga si Kristo namatay aron maluwas kita sa silot tungod sa atong mga sala ug kini sumala sa kasulatan. Gilubong siya nabanhaw sa katulo ka adlaw, sumala usab sa kasulatan. Nagpakita siya kasulatan kadako. So ningon siya nga ang importante kayo akong gipasa, pinaka-importante sa kinabuhi. Unsa pinaka-importante sa atong kinabuhi? Unsa? Kwarta! Yo! Kwarta! Is that still in your heart? Money is still important to me. No. Ang pinaka-important na imong mahatag sa imong anak, sa imong mga kilalaan, sa tanang mga katawhan, mao ang di ko ganun. Yung wag di mo kung kubinsido maobara. Isa? Kaluwasan. Mo na imong mahatag sa si Pedro. Bay, buta, bay, suri kay bay, dili kwarta bay, pero kaning ako mahatag mo. Barog sa ngalan ni Kristo Jesus. Kaluwasan sa gisultihan ni Pablo ang kwento nga kaning si Kristo Jesus, bisag Diyos siya, na imong tao, pinagi sa virgin birth. Pinagi sa lang sa Espiritu Santo. Napuyo siya na itong apobre, maway idagyo gikan sa langit, para sa iyang pagpuyo sa kalibutan. Pinakapobre siya, ordinaryo kay siya nga tao, nga bisan gamay kagwapo, wa yun siya. Medyo nakalingi sa iyang barog, wa sana, sa iyang naw, wa sa niya na, may mga ka, may something sa iyang hair, wa dyan kanya na ordinaryo siya nga tao. Okay? So, manatong pamkin mo, itagaan mo nga, wapa mo, wapo mo, may baro, may abilidad, makalingi ang mga tao ninyo, ay, sa sige mo, bakit dito, sige ko, okay? Salamat ka na, kay Nino niyan, hinihiliwa siya na. Nagpuyo siya din nga under supervision, na ilawon siya o mga tao na imong ginikanan niya, na mo si Mary o si Joseph, nga siya nagdako nga wala yun naghatag kabataan, wala yun naghatag si Kristo Jesus kung bisag usa ka gamay nga problema sa iyang mamang papa. Kamo, kumusta man mo? Sige na po mong pabadlong. Ngayon ka Christian ka? Si Kristo Jesus wanted. Hadlok siya, wa siya nahadlok ni Mary ni Joseph, hadlok siya nga mahal nga naa sa langit. Mao gibunta na. So, ni-respond siya sa tawag sa Diyos Amahan, na magpuyo siya, gawas na ububiya siya sa iyang pamilya, ug nagsugod siya ang ministry, na wa gyud siya yung nga, man, wa kay kabaw na ko diya. Ang gold lang ba sa bag? Kaya labi na sa una na, mga kuwang na dito, mga butang na dito ito, pamti mga kwatahay. Yeah, tagay sa kung, asap mo na yung paimutan, tagay kung balay na dahil nito. Palasyo ka ng komtabli sa kulkuli, bakit? Lakaw biya, babi sa kinan. Ibaw biya siya nga, karoon ng tamang panahon na, kalisakinan. Wow, lakaw din siya. Sa panahon din siya nga, maglakaw din ang mga tao. Amen? Wa siya qualms, wa siya shelter, wa siya money. Si Pablo nasulti sa Corinto nga si Kristo Jesus ni suffer sa mga kamot sa mga leaders, labi na sa pamunuan sa simbahan. Nag-suffer siya sa mga abogado nga kung mo depensa sa mga defenseless. Nag-suffer siya sa mga leaders, sa mga gobernador, mga mayor, etc. sa ilang barangay, sa ilang nasod.
o nahimo pa gani siyang niantos pa gyud siya sa criminal's death. Sa may criminal's death, mo nang paglansang sa krus. Di siya kriminal, pero nahimo siyang kriminal tungod ug alang sa atong kaluwasan. Mo na nga iyang isang yaw ang kaluwasan mao usasad nga di patay sad siya ug labaw sa tanan ni claim yun siya nga siya anak sa Dios. Samot ang mga leaders nga nagingon patyon tani kaya ang atong negosyo bay hinay na kaayo what ang nagay tawag diri bay daghan na malihindihan niya bay siya ni badato kita uncomfortable. So jealousy was the reason. So, ang pagka-importante sa pagkamatay ni Kristo Jesus, gipasa ni Pablo ngadto sa Corinto, isipon sa importante kaayo. Aron sila makasabot nga ang kamatayon ni Kristo Jesus mao'y makaluwas sa tao sa iyang dayon pagyud nga kamatayon ngadto sa impierno. O iyang ipasabot nga ang sakripisyo ni Kristo Jesus mao'y bayad sa ilang pagkamakasasala o ang iyang pagpula sa iyang dugo mao gyud ang makalimpyo kanato totally atubangan samahan. So mga katawhan diya sa Korinto nga nito ni Jesus Christ as fully God and fully human is mga katawhan nga dunay paglaom. Kaya nga naman, ingon ko na atay buhay paglaom kay siya lang ang nagpakamatay nga ningon nga Diyos siya inibay sa itong mga sala gikan sa mga minatay. So, complete ang atong hope, ang atong pagtuo kay gibuhat ni Kristo Jesus. Mao na nga karon kitagaan kag pagtuo, kitagaan kag paglaom, ug kitagaan kag gugma aron ang tanan ning pagkabuhat ning kinabuhi pinasikad sa paglaom, pagtuo, gugma ug paglaom. Dito ko mao ako paglaom, uli ko ngadto sa langit, na ako'y lami, ninot kay mabalay, maghari ko ba ni Kristo Jesus, mao ni kining kinabuhi ayaw kalimtin. Kining kinabuhi buhaton ako ang tanan, pinasikad sa akong gugma. Ako, pinasikad sa gugma ni Kristo Jesus. Kaya nga itong gugma, nini, faith, daling maubos, daling marot. Okay, ngayon buhat ng bakatak, huwag ka na itong gugma. Pinasikad sa gugma sa Diyos mo na dili na ito ipa-activate, dili na ito palihukon ang atong gugma. Ang gugma sa Diyos. Manakdiha sa gugma sa Diyos, dunay pagbaog. Sanay. Contest na gitag pa og sanay, dili ta ba contest ni patas-an na ihi. Amen? So, encourage ko sa matagusan na ito. And again, I would not ask that, especially sa mga mag-work. Open with them when we are reprimanded. Open ta kung tawgo na nga itong attention. Ilabaw sa tanan, ablita diya sa Ginoo. Kaya doon naman yun ay giangklahan ang atong gagawin. Naigiangklahan ang atong sala na nakita sa lawas. Kung di ka kibaw asa na nakaangkla, naputulang na karon, mura na siya sa mga garang kiki, naputulang itong sumpay ng balik, tuloy kita. Okay? Kung kani nakaangkla din sa kalibutan, ang kaling salaan, putulang na din natin, huwag ka matanaw mauni, kubalik na naog. Mas ligpon pa, mas nilingig pa ang imong pagkabuhaton. So, application na ito may sunan is, asa man ta sa pagpasa na ito sa importante nga butang sa mga katawhan na atong kailang o sa atong mga nasa kinabuhi. Kumusta man ta na? Kumbinsido ba sila nga si Kristo Jesus nagyo nimo? Nagpuyo nimo? Nakakita ba sila sa kasaban sa imong kinabuhi? Kaya mga gini, di kita kasulti sa bang mga katawhan straightforward. Di kita makasulti sa mga katawhan sa atong conviction.
kung kita mismo gaduwa ta sa atong kaluwasan. Kita mismo na sige patagpakasala. Busy pa kay tag something here. Managid yung kakasulid yung kakabli sa atong bakba may tungod ni Kristo Jesus. Apan sa lihang na tinuod ka sa Ginoo, sa asa pa kaibala, kasulti ka. Amen? So, convinced ba sila ng imong daan ng pagkatao patay na? O ang buhay na si Kristo Jesus? Kumbinsido ba sila na si Kristo Jesus yun ang nagpamuhat sa imo mayong buhat, nagpakita? O makita na ba lang ang imo mayong buhat? Hindi. Kay mayong buhat, mula hutay, bisan pagdunay mga batik. Remember this. Sa diyan napakamatay si Kristo Jesus sa krus, gidawat na niya. Kung sa dihang nakasala ka, amen? Masa may gipangayon ng Jesus Christ. Sa dihang makasala ka. Kay mani mo na, sikip kaya, tayo kasala ka doon, buwang dahin ka. Naganam dyan na ginawang sikip ka, masa may gipangayon niya? Paginonso. Paginonso sa unsa man. Kung dapat tibaw ka unsa na nasa. Kaya kadaghanan yung maginonso nyo lang, sorry, pasaylo ako, huwag kasabot sa iyang lugar. Huwag kasabot sa iyang salat. This is repeated again and again. Nga naman, it's because atong di sugarcoat. Ato ba na yung, mo na eh, repentance is, forgive me, ora na. Hindi. Repentance is, pasaylo di ko will mark, and ako din pinod na salat mo, na makakapod ko nyo. O na ako'y kalagot ninyo. Hindi na ako din pusbon Wilmar. Kung ako yung buhat ko, mauni ako buhaton Wilmar. Tungod kaya nakakita ko sa akong salat. Sagpa ako Wilmar, kumakapod ko yun. Okay? Yung nakita kang alapot ko Wilmar, sukili dahil ko. Na mga kalabot at i-judge. Dali kitang lawag niya po na po. Sukili dahil ko. Kanya, di lang kitang doon Wilmar, ubang mga tao. This is restitution. This is how we go about with repentance. Di man tayo may bata na i-coach pa tayo. Ang mga bata, may bata i-coach pa na sila. Kaya sila, ganyan sila na dalaga na i-coach pa na sila. Kaya murago pa kanangin. Kung dapat, with 12 years old, si Jesus Christ nag-preach na. Ang kabataan, 12 anyos nag-preach na. So, dili ka mo sige preachan, di ka mo sige balihan, ka mo na magwali, bisag 12 anyos pa mo. Challenge na diyan ninyo. Kung kita mga tibuwang na mo, na kita magwali. Dili kita walihan. Dili kita tudluan sa mga kabataan. Dili kita ino sa atong mama, atong mga anak. Mama, sad-uy. Papa, sad-uy. Sige ka po pamakak. Mama, sad-uy. Sige ka po, duwa ng kuan. Sana din ang mga duwa, mga mamadyong sa sugal. Mama said, uy, di palupig silingan. Kaya silingan, nagid ka. Hindi naman isunan. Dapat kita naghamtong na ang makatulog dapat sa kabataan. But even then, ang mga kabataan na to, i-challenge na to sila na sila magatudlo usap ngadto sa uban. So, yung closing may sunan. 3 things we need to remember. Ang Ebanghelyo, gisangyaw na. O inyong gidawat, wala? Dawat na. Inyong gibarugan? Hindi na. Okay? Sahay baro sa iyo. Okay? Barugi at ibig. Kaya ang Ebanghelyo makaluwas niyo. Kung makaluwas niyo sa imong sa inyong pagkahilayo sa ginuhan to sa kanturan nila sa impyerno, the more kaluwason sa ginuhan, kay ang pinakalisod niyang ginuhan pala nimo. Kagets mo? Kung ito na ang kaluwason, kung giluwas ko sa Ginoo sa balay sa impyerno, yung anak may libay dili, kung sa may dili, luwason ko sa Ginoo, luwason ko sa Ginoo sa akong pagkabuang-buang, luwason ko sa Ginoo sa akong pagka-adik, luwason ko sa Ginoo sa akong pagka-edat, luwason ko sa Ginoo sa akong pagka-ulipon ng mga butangan, mga uning mauna, luwason ko sa Ginoo sa akong pagkamugira, luwason ko sa Ginoo sa pagkahibo, luwason ko sa Ginoo sa pagkamentason, luwason ko sa taghang sala. Ang problema, kay wata na nga sa ginuluwas ako. Tudod-tudod ilisyo ang
kasing-kasing. Kumay mo, Lord, patya lang ako kung sala ako. Kasi na makasala talaga, di na makasala tag big time diha sa Ginoo. Ikapari ka to sa Ginoo, dapat maginusulta winagta Lord ay tubuti masala ko dito. Nagsalamat ko sa Ginoo, bunalan ko may sa Ginoo. Pagkakilaw di ko bunalan ako kay sa Ginoo. Ginoo di ko Lord. Bala na kita kan sa pangkaw diya pa ko. Ito problema niya. Pero ako yung Ginoo. Di ka gayatakan Lord kasi plako. Hindi pwede yatatan ng Lord. Hindi pwede yatatan na lang sa Diyos. Kaya naman, loyal mo niya. Amen. Kaya kung ikaw mong friend, loyal kayo ka, mabalik mo ka sa istorya, mabalik mo ka kaaway. Anong gaway? Hindi ba yun ikaw giaway? Mga away ba ita? Yung mong anak, loyal kasi mong anak, kasi mong banang, kasi mong asawa. Anong di man ta loyal sa Ginoo ko ang iyangan? Ay, binuangan. Kung siya mismo sa iyong mga Diyos, binuangan. Kung kita lang, baliw ka sa pawin ko. Sige na naman nagban ako, nilagot ka na ako, kaya mas bapa ko rin mo, sige lang. Kailangan din mga tao mga suya. Kailangan din mga tao dili malipay sa imong pagka-ikaw. Itungod mo na kay naa ka ni Kristo Jesus. Okay lang. Pero kung ingon sila ng imong Diyos, demonyo, isa rin mo na mangaway ka niya, tapos lang mubahan, yung mag-ISIS ka, magbutang sa bubarin doon sila ka. Dili ko ni mubarong ka, makisulti ka nila, istoryahan, isa mubarong Diyod ka. Dili pwede na. Amen na gusto. So I hope na ang ibang hindi nasa sulit na to. I-preach na, makaluwas ni, ibang ibatilyo, may tungod ni Jesus Christ, dili may tungod nako. Mo ang pagkinabuhi, dili may tungod nako. Kung sa'yo kung madawat, kung sa'yo dapat ko, kung sa'yo ako, dili, kung sa'yo maayong diha sa tubangan sa Diyos. Kung sa'yo makalipay sa Ginoo, kinsa siya sa kong kinabuhi. This is all about God. This is not all about you and me. Huwag kita nito. Mga usara mga tagalamito na ta, mga boyfriend na ta, mga papil na ta, mga kamoy na ta, mapwede ta na karoon, mapiling yung kagamito. So may sunan, I just hope and pray, kasama ang taas mga taga-Korinto, gibadlong sila, ginimayin lang sila ni Pablo, isultihan sila may tungkol sa resurrection ni Jesus Christ. Aron sila masiguli, diha sa inyo. Kaya dumibuot ang Diyos mo panalangin sa matagos sa kanan. Buot ang Diyos na mo bukbo sa iyang tanan nga nakariyato. Kung siya tanan nga ng Kristo Jesus, nakita ng gold, uy. Kung gold lang ka, portahe lang ka, nakita tanan. So kung mangamo na lang ka, mangamo na ka sa Ginoo. Kung loyal ka, loyal lang ka sa Ginoo. Kung naman kay barog andan ka, magpakamatay, diha ka sa Ginoo. Bata ng mga tao, except tingali sa tinuway ng lakaw sa Ginoo, di barong dito na. Pero mahawa ng lakaw sa Ginoo, awal sa Diyos lang barong dito. So may sunan, this is a challenge, kung nga importante man ipasa palihog mo na November 30. Kung pangayon ta sa Ginoo, pasalamat ta sa Ginoo, pagkanan niya binukat. Yato ng gamito mo sa Ginoo, tan-out taon sa may mga tuwang ng kulod. Pagkat mo, ano kaya ka? Pero, legal mo, usara nila ko na siya rin. Kaya sabi ni, usara mo, hindi kong balik. Naganahan ba dyan naman yung kaya ng mga nga sa Ginoo? May 2016, magpagamit ka sa Ginoo sa pagsanyaw sa iyong ngalan. Apan kinalan magpapuno sa ka, magpausab ka sa Ginoo. Eh kung di ka magpapuno, magpausab sa Diyos, so may mga sanyaw. Dili kumbinsido ang imong kinabuhi, why na dili? Why na to? Magmamag ka lang ito, mamahal. Salamat ni sa kabuhi sa imong pulong. Salamat ni Ginoo nga matag okasyon sa matag panahon. Imo gid ni istoryahan. Di jud ka mo pakyas Lord, di jud ka